Under the Sea Experience, dalit karon sa bagong gibuksan ng mga diving sites sa Asturias, Cebu. Dungantang mahingangha sa ilang marine life sa report ni Mark Reggie Abella. Laing-laing klaseng isda, mga mabulokong coral reefs, seahorse o guban pa. Pipila lang kini sa mga marine life nga makita ilawom sa kadagatan sa lungsod sa Asturias, amihan ng bahin sa Sugbo. Bukas na kini sa mga diving enthusiasts human kining formal nga gilusad niadtong April 19. Aron madasig sa pagsudong sa katahom sa ilawom sa dagat sa Asturias, gipaagi sa usa ka under the water photo contest kini. 18 ka mga partisipante ang misalmot sa contest ug mibida sa ilang mga hulagway kuha ilawom sa dagat. Matod silang pangu sa Municipal Environmental and Natural Resources Officer o MENRO nga si Joan Rosario nga nagsugod nga naumol ang ideya nga palambo ng diving site sa Asturias niadtong 2022. As of now, ang panagid ng giplansya ang para sa kanang sayo na gid nila ba pag lukat og permit mo dive sila so nagbuhat mi og steps, and then at the same time ang pilay environmental fee, pilay boat rental or pilay ilahang rate sa boat. So ato nang gihanay para dili na lisod pud para sa mga diving enthusiasts. Sa siyam ka mga sanctuary, tinguha sa lokal nga kagamahanan nga maila ang lungsod sa Asturias nga diving site di ilang dinhi sa nasod apan sa tibuok kalibutan. From the delicacies to our geographical location down to our marine life, so underwater world, dagan kayo mo og makita og make memories diri sa Asturias. Aminado sila nga daghan pa ang angay palambuon ilabi na sa makahimanan alang sa diving. Buto sab nilang matabangan ang mga mananagat nga posibleng mamahimong tour guide o mas mapalambo ang ecotourism sa lungsod. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.